Nara, mga mangga. Sudool ra kayo, kuha ra ka diretso ba? Oh? Dapat din mo matang sa atan ng maot naman daan. So good morning guys. So nasa Milakwan karon no. Asa to paingon Choy? Mangga. Ah, mangga. Mangha ko namig mangga karon na dito. Kuhanan na mo sa una ba? Papakita ninyo kana nga punuan nga mangga oh. Kana. Mo na mo kuhanan sa una. Ako kauban kana naguna Choy Pack. Nasa luyo Jupax kauban ako gyapon. Mangha ko namig mangga. Di. Siyempre ubanon mo na mo kay para magpaibog raman na sila god. Paibog sa mangga ba mo gida. Kanang nagdalamig kanang sana. Kan tuyog suka niya. Isa ka kutsilyo dayon kay ara mis taas mo kaon kay plaster man kay diha. Tikudad ko ng mga ano mo. Paklay tuloy ba? Oh. Pag-tiktok ba? Tagas na kayong tinanom nga ano, mga humay sugod na katagas. Tara mga manggaw dan po kayo. Sakto na kayo. Kuha kayo pan. Sakto na kayo. Oh. Ito na nisaka ng unggoy oh. Ana mi taas. Pagplaster sa daan na mo ituan para mabutang mo. Ana ra mi sa taas magkuano? Magplaster. Ah. Asa tuyo ya? Ata dugay na pugitan niyo. Nara mo dato yo. Sus dugay na kayo. High school pum tingali ko. Ganto na. Pag hindi na sus bigat ta. Dako katiyan bu. Di na ni kasaka ka. Doa na minus na gid. Para nga kay para makuha kung basig matagak ko ba. Beriya ni. Sa yun nagayat suga. Di na ko ang ragap. Napit plastara kay inyo ani bobo. Ang tuyo ya. Dire ra may mga ono. Plaster kayo so sukad pa sa ano yan. Namo view dire oh. Besakan. Ano ya? Dapat dito. Cuy kayo. Nara, mga mangga. Sudool ra kayo, kuha ra ka diretso ba? Oh? Nara nang di ko tangan hilpon niya kana. At Kay malagmo ko ra ba ko tilan na dito Ah. niya. hoy, i-plaster na ba? Nara mo mangga. Busy kayo. Tuyo Ilan ka kita mangga. tuyo daghang tuyo ane? Ha? Daghang tuyo? Nanghang man po na. Nana mo mga kagupaw na abot na oh. Risbak ba risbak kay patabang mikaon mangga kay daghan kayo. Hapit mo bale. Diyan ko sana isa yun eh. Ako na rin. Ako na na. Tungol nila sige. Ano ka kini matagos na tuyo? Karon. Nara. Ako na na. Jupax ang kuguan. Kasi ko Junil. Kanista. Ito yung Junil. Dapat din mo matang sa atan ng maot naman daan. Para mo mga kagupaw na ngabot na. Dagmay man. Naitig panit, naitig kaon, napi tig hawit. Ako mga tropa o mga gagaw. Lami na kayo!
Kaya pamati mo naong chay. Ilan ka na ramday. Yahay ko nga tao. Okay. Tay maot mong daan. Maot mong daan. Slum na kayo. Pag ikakaon na slum na kayo. Oh, si bata. Ako rin sa tilaw ko. Ayay, nagtilaw-tilaw na pod. Tilawan na ta. Tilawan na ta. Ha? Pahit kayo kay di aslom ba? Ato rin yung ganito. Panit tamang kag panit. Jim ini Jim eh. Jim ini. BCBN. Asa DDR kinahabol. Ibip. Uwan, oh. Ibip 5. Uwan na. Tabligo giniuwan na ni karon. Oh, to cellphone ko Junil. Live ni karon guys, CB5. Puli lang mga videographer. Oh. Hindi nagpaligsik na. Tura mo mga kauban sa baba. Oh. Hang mo dilay. Sige, my goods kayo, nag-uwan. Basa gimana karon. Ato sa taguan ng cellphone. Oh, nami dire oh. Nang dagan mi kay Basta kayo. basa kami oh, kay nag-uwan. Gikan mi to taas ni Saka sus nanganaog mi kay May lingaw. nami dire os banlag oh, tago mi dinhi. Hindi ko tagoy. No, dagom kayo. Butang So dinhi rami nang ano? Kaya lang. Hindi po na bakok na bakok sa subok na dito. At nangusog. Narami yung amo gidadi rin kuan. Isod balik kasi. Usog na kay uwan no? Ay, isud balik. Di na nakalusotan eh. Tiwas mi kaon ani. Di na busog na to dok. Bagrak na kay uwan no? Usog na kayong uwan. kahit saan ka na. Ano, naligo na sila oh. Nangaligo na. Sila na margar ya. Ate gidi. Hindi na tabalik ko sa pato. Kalmar kayo, ligo-ligo na, malugod-lugod na. Wala ka mga baboy. Baboy na kayo tanawag. Okay. Larga, larga. Woo! Wait, wait. Oh. Ano ba? Atras na may dito. Pagdali. Wala. Hindi Wala. kayo. Ha? Ay, narara ko din. Mamuwak na sinilas na oh, na nanod sinilas. Sana si guys. Kinsa bagay tag-iya ha? Ato likwaon kay kinsa ni tag-iya. Paligid gini ko din. Lah. Kinsa kay tag-iya? Dapat kita. Isa mo mga tag-iya mga sinilas ga. Wadiha isa ra man eh. Alay, kuwado. Ay kinsa ka ni. Pasagde ra pasagde. Ito kay mo padung nito. Deglaos? Natrap? Pagaligo ba? Pagaligo? Pag-dive ko no dive? Karag na. Sakan. Intro gini na? Uy, suti mo intro gini na? Lagaw wow! Ha? Nilang gana, blue. O suti mo intro ba? Ayaw na. Lagaw wow! Kalimot to. Eh.
Sundor na to. Gwapo ginaog mataga ka na. Dugay bugay mo lahos ang katrapa na sa kuan. Na, mura. Misangit to ba? Atura to. Nakuha. So kaniundang naman ng uwan, manguli ng mga nangaon manggaw. Ano na, vlog ko gud. Sibat na mi, sibat na. Natay ko ano bound manggaw gisoda na ihatag na to sa. Ay nam. Padong na ulit. Nam ko vlogger din yun. De, ikaw ko de pag vlog ko no punong ato kan de. Padong na ulit. Ang gini nga tao. Kadang-kadang na dyan eh. Sibat na mi, sibat. Undang ng uwan, no? Lahat. Intro da yun. Saan nga tao? Okay, pa rin namin ulit. Gas. Ano mas kalsada? Sumi sige rin maligo. Ano? Ano? Naglupak niya. Nami tambut so ani naguna. Atong na dapat uwahe. Laos na mi pape. Laos na mi kay nararman sila dire.